Mga unta guys, ito ang birthday ko. Celebrate. Birthday celebrate man, iway ulam. Kay wala sa kog, gilaay po kog lakaw. Nga unta ninyo, ato lang hinay na istorya ning kanon. Hmm. Wala ni asin na. Wala. Without kuan lagi ni. Without lasa. Pero kanin is life. Kanin is life. Sa una bitong panahon. Mag-birthday ta. Sa gabata pa ko. Wala ba ikon? Basta lang makadagkot. Nya. Mas may sa ning abroad ko nga nakasuway sa kog birthday nga way handa. May nga ni. Masuwayan ni mo nga wa kay sudan ba? Na. Mas may sining na ka sa abroad nga makasuway po kag unsay pait kay para maka diyan nimo makuan sa bang kasuway sa kag unsay realize things. Realize things. Giuto mo ko ganihara ko ba niya? Wa may sudan. Ganyan pa nang sudan wa mo sa itlog. Wa may itlog mo ya. Para mo tuod mo wa ko sudan. Bakit untang refrigerator ha? Bakit untang? Oh, walay sudan. Nay gatas. Walay sudan lagi ko may sudan. Luoy kayo. Pero sige ra. Mga unang tag kanon challenge. Mo na pinaka the best na memorable na ko nga birthday. O may ulam. Higa. Mabuhi na ta nga. May pula makasuway tag kaon nga ulam. Pero lamig man po.